Thank you. Uy, hala. Busbot lagi ni mong gloves no, tanawa. Hugaw pa dyan mong kuko. Sanitize, maghihapon ni akong kuko, bahalag hugaw. Hey, gutuma, uy. Alam mo ba na muntik ka nang sumoko ang puso ko? Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo, mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig mo naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pagkakalingin ng mundo ay kuna. Ayo, ay, giguba na lagi ninyo yung pintahan. Oh, guba dam kay logi na kay halin ba? Uy, hala, kasaya nga, good. Sayang lagi unta. Mupalit pa man unta ko. Logi na makay halin god. Na, maupod. Nya, nagunsa naman ka karon, wala naman lagi ka na ninda. Gat since career na lagi ko dam. Ah, sa to pa, nagbanda-banda day ka, kana makay beatbox o gitara. Props raman gud niyo. Boring kasi mag-aantay ng customer eh. Kung saan na sa day nga kayo imong gikuan? Pagpaninda gihapon dam no, tanawa ra god oh na. Oh, see? Ngik, seafood, sarap. Pag sure, uy. Di manong kamutuo noon dam na unsa man ka. Oh, tanawa. Naka-gloves. Sama ka. Naka-apron. Naka-silupin hairnet oh. Oh. See? I'm your chief cook. Pag sure, uy. Duda na pud ko na imong kabuang ba? Para dili ka magduda. Ang maingon ako sa imo ha, testing eh. No more talk, no more sales talk. Just keep your mouth off. Tapos tilawi. Ang seafoods, ni chip ko. Tagpila po ni mo seafoods. Tag 500 pesos. Ah, grabe ka, overpriced, ana, uy. Ay, nabuang man tingali ka. Bidaw, ikaw na atod lalom sa dagat dam. Ikaw kuhag seafoods, lalim ba? Sa bagay. Bidabi, unsa man yung mga baligya din nga seafoods? Na kay shrimp? Na kay shell? Yes, dam. Naataan na, dam. Tanan nga mga pagkaon sulod sa dagat, dam. Naataan na. Ang nakarindot lang ani nga putahi, dam. Kaya ginatawag ni siya og one for all for one. Unsa nang klaseng na putahi? Karon pa ko kadungog anak lagi. Ani maguni, dam. Tanan nga pagkaon diha sulod sa dagat, giusar na ko na og luto. Giremix na ko na. Seafoods one for all for one. Remix by your DJ. Chip ko. Kaya di ka ma-worry kay siyempre 0.0% gyms free man na. Kay siyempre naka-gloves biya ni. Sige, pabalita daw ko anak bi kay murag gigutom na jud ko ba? Sige dam ha. Sa imong 500 dili jud ka magmahay. Hulat lang diri dam ha. Kaya po pang lutoon pag human. Ako i-serve sa imo ha. Bye-bye. Ay, dam, excuse me, dam, nalimot ko unsa man kanang dine-in or check-out. Check-out? Check-out, dam, baka nang dali mo sa inyo, ha, or dali mo sa gawas na imong i-order, dam, ba? Pataka raman ka. Unsa man di ay? Dili na siya check-out. Take-out na siya. Ana din, dam. Sige, dam, basta kayo mo, naguna na yung mga out. Sige, dam, ha. Mag-prepare sa ako sa imong seafoods. Dam, here's your order, tanawa. Tulor na ka finger. Yeah, baby. This is your seafoods. Thank you. Uy, hala. Busbot lagi ni mong gloves no, tanawa. Hugaw pa dyan mong kuko. Tisto. Kaya dam, nagisim ko niya akong gloves dam kay pag pinaspas na kong luto ba kay dili ko bitaw gusto nga mapas mo na akong customer og hinulat. Di ko gusto nga madugay og hulat sila ba. Kunang paspas yung luto mo ni resulta nagisi akong gloves ba pero sanitize man gihapon ni akong kuko bahalag hugaw. Aw, bidaw bi atong tanawon ni mong minuto bi. Uy, hala. Unsa man ni? Seafoods. One for all for one. Remix and cook by your DJ Chip Cook. Unsa seafoods? Nga cup noodles man ni? O bitaw na kung gingon nimo nga tanan nga pagkaon sa dagat, giusara og luto, one for all,
all for one. Remix na siya. Buang man ka, cup noodles man ni. Iya haraman ning flavor nga seafoods. Bahala ka daw, di kong bayad. Seafoods mong good niyo. So, kasiya nga, seafoods mong good niyo.